The Hiligaynon word mapisan means hardworking or diligent in English. Mapisan. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. That means my mother is hardworking at work. Iloy is mother or mom. Akon iloy is my mom. And then trabaho is work. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. Mapisan siya nga estudyante. Mapisan siya nga estudyante. This means he or she is a diligent student. So siya is he or she, it's gender neutral. And then estudyante is student. Mapisan siya nga estudyante. Mapisan siya nga estudyante. Mapisan siya bisan may sakit. Mapisan siya bisan may sakit. This means he or she is hardworking even if sick. Mapisan siya bisan may sakit. Ang mapisan is hardworking. And then bisan is like even. And then sakit is like sick. May sakit or has sick or feeling sick in a way. So mapisan siya bisan may sakit. Mapisan siya bisan may sakit. Ang mapisan nga tawo nagauswag. Ang mapisan nga tawo nagauswag. It means a diligent person progresses. So tawo is a person, uswag means progress. So ang mapisan nga tawo nagauswag. Ang mapisan nga tawo nagauswag. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. Mapisan siya nga estudyante. Mapisan siya bisan may sakit. Ang mapisan nga tawo nagauswag. And that is all for the Hiligaynon word mapisan, which means hardworking or diligent. Mapisan. Mapisan.